Sagudain nga rod ti surat, ti pagkasaritaan, ni Dudong nga Napolwan, uray balo, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, na idanon kon, dati pasaherok dito tiyandaan. Tamaysak na tricycle driver manong nemi. Ini daw tapayapahin nak, di may isa nga babae manong nemi, insinyas ko, iti paradaan. Di kaya parparada manang, siyot papanam. Ay, si kami ti kahit ko. Ape ko ma. Kat inkarganan manong nemi, dagiti tiyan daanan na. Kalpasan na, limuganin. Pasensya kayo, siya kano kayad na. Kunang insinyas manong, tagririda. Ni, kaidisdisag mo ti pasahero, madaman pasahero mo, madia, dakam nga roda mga nakagurure nga nakapila. Hindi na makikik no sa dino ti panan na manon na yung bagana, noan niya kalsada, complete pa ya house number. Kabisado datan lugar, ta pasaray sumsumbre kak manong lumablabas. Kaya yung makita ko manong name ti house 69. 69 pa iti house 69. Insardeng ko iti gate. Di masagak manong name kit hindi saag ko digiti tinandaanan na. Ay lamang ardadin ko. Isarek mo man, kat medyo nadagsan. Taluktak lang na ti gate. Kuna na. Linuktan na ti gate, manong name, idi inlokat na ti gate, simbreken, insurot ko mat, tinandaanan na. Ni, di mat sa mordeng nga. Manang, idisuklat at tuwin, kaisar mo, aging ka na di kusina. Hindi at ligat mo na yan, tala ko nahiyong akto ti pagpaleta eh. Madlaw kong awan tinadanon mi itibalay manong nemi. Agmay sansa. Dito talat at pangihindano na mo. Dito, disam dito. Baga kayat mo pala ti agmerienda. Kahit na tiyempot merienda. Dakila pa ka mo, pakataktakak, iti panagpasadak, manang, kunakkan ko ana. Kat, baga ano mano, ditaktak mo. Mano ka ti mapasadam, no, damay sa nga oras mo. Depende manang, no, arkila, kat taktak ka. Mariletan. Kinunana nga, hindi so, manong name iti sa nga rimbo, iti lamisaan. Mayatan na manang. Ngaming kalabasit ilokat irikap ti gate. Ay, sige manang. Pambarak i-plaster nga laing di tricycle kat medyo saan nga napintas para kay parking na. Apo, kitagsagsag siwak nga rimwar nga napan nang i-plasta nang i-parking na imbag manong naimi ti tricycle ko. Alpasan na simregak nga in-recap ko ti gate manong naimi. Saat nagsubli di kusina. Nakitagtemtemple di Diyos. Sana inruan ti ginatan na nga naima sa tinapay mano. Para kang kadeta. Ala, magminadakan. Nagan mo? Dudong manang. Anak la tawawagan ng timanang. Basi madla siguro diferensya ti tawenta. Han? Naga mo nga blues. Ijajayan at dakulap naman. Maragsakan na makamuking ka. Mana, ay, los. Ngayon, awan samat kadwata. May masak dito. Manipod dito ng balo Balo ka? Muna to, mon. 30. Sika. 26. Basila diferensya. 30, 26. Padasim kit nga lagaan ti huweting deta, baka makatama ka. Awan anak mo manan? Ay, los. Ito nga ti problema. Natay man dilakay ko nga dinang malimpat siyan ti anak. Sika mga ti mang putot kanyak. Alam manang. Oy, naangawak wen. Narasaw ting iwat ko. Iti nga to. Pati ti baba. Maililiw. Ala. Talagang adanubi mon. Adda iding nagsina kami.
Apa insina na ka? Insina? Apa insinam? Samad lang ang sisak ti lalaki di biyag na. Oren no naraman namon. Noon, oren ni virginity. Saan? Ala, imasin ti agkwa. No kayat mo pa ada pa tagluto ak. Tamang aldaw ka to yan. Inakto nagpasada no. Oh, dakal dito ko ka. No di mo kaya, gura, tanayo na. Pagbalik nga 2,000. Ano pala kayat mo? Ikit oreg man malamak dito yun na. Kito isot ko na. Agbal man ka dito yun. Ha? Yan ang artaramidan ta. Di mo ka di ba paggustuhan? Di may iliw nga balo? Kit ako nga asawam, ako girlfriend mo. Mabalindat numat nga asawa kas pagarikan. O kasi makita mo, dakal di balay ko. Balay tan duwan-duwan. Ano trabaho ka di? Trabaho? Maabmam tumadamdaman ang trabaho. Sige, tayo sa ganak ti aglutoan. Ang nagayam ti kahit mga luto dito yung karne. Mayamat ang sinigang, adobo klatan, tagsigang kiti ikan. Dato nga klase nga ikan. Hoy, maya-maya? Tulungan ka. Apaya mo tigluto? No na tama sinigang nga maya-maya. Siya akong timang luto. Siya akti mang i-prepare. Alam nga, tapno maramanak tilutom, maramanak tilutok. Ken maramanan na ka mismo. Manong name niya palat sa pulem. Awanan ti inaram, ore balo. Sopet ti mangibaga. Sa napintas ni Los Manong. Napudaw, nga nakinis ti kotis na napintas ti pamagina imalo. May iliw ako na. Ore siya, may iliw ako nga. Hindi makaluto kami, manong nemi, nangan kami. Pagka kayo mo tuminom, ti arak. Pagpahimas ba nangan? Mabitlay nga. Inag-iruwar ti stage side. I-regalo ken ka. Ha? Pati si ka uminom ka man. Kaya na, uminom tangan doa. Diyos ko, mapalaban na kareto nga hanyaman nga oras. Siyempre, bahalo da ito the experience nan. Baka kahit may bagahan na nga nalalay nga ngam nilakay, dahil dilakay na. So nga, aglalaing ka, Dodong. Lalaingin, Dodong. Iminom kam nga rod, kat na kay imas, ti panangan mi panagkaldumi, di ko itiya maya-maya nga ikan. Idi malpasan nga nangan, manong na mi, bitla nga. No kayat mo, ginaw kanto, tinakang digos. Umuna akong nagdigos, Dodong. Sakan tumat sumarunong ang digos. Ha? Idya ti kwarto, tanong ka. Nalawat ti kama, o king kinamatan ta. Napalabanak nga din na oras, manong. Hoy, napanak mat nagdigos manong nami pagsumot nga napalpaan akon simbre ka kun iti simbre kan na akwarto manong nami nay nakaredin ti loko. Baka awanan ti arwatan na ngem naka parabaw ti ulas iti bagina. Come on, Dodong. Pangasim. Tapat gam ti panagpakpakasi ti maysa nga balo. Mano nga tawan nga balo ka? Duhan nga tawan. Inikat kun ti tuwalya manong name nga na ibalabal iti bagikat. Tsak! Nakigtot. Nako, Dodong. Tsak samit kaya da ita, Dodong. Ti kadakkel na. Ano nga rod lang daydayo manong name no kasta nga pipin nakita kami kadagiti padak nga lalaki babaro na dapay asawa na. Kita nagdakkelan naggasat ang babae pang ipakatamon ko na. Inaramid ko manong name tistal tupe apan ng romansa kenilus. Sala ka basta romansa manong.
ket gapo manong nemi ta ituron na ti ulok iti tanayanta nga nakapapaot dagiti bibig ko iti dua minturod iti parukong na. Sila mo kung ti kayat na manong. No itay ket nagkaldo ak ti digo ti maya-maya sinigang baka ita. Ket bulalo nga digo ti inak igupen. Ket pudno manong nakasabsabor. Nabayag namin ang dudong. Nabayag namin ang dudong. Doan nga tawen dudong. Manong nemi namsek iti asok ka na rin eng tinalawa nga siled ni Los. No namin anunan nga imbaga manong nemi amanen ket manen ket manen. Idinto. Tadi iti pelang bibig ko ken dilat to susar. Ay nga kasi mublat met manong nemi ket orela dua nga ima na tinang pet-pet iti batutak. Adda pala eng saan na mo pet-petan. Ket ison itin na inamulan. Ison manong nemi tinanganan. Ket kapo manong nemi tamariknak nga narugsoak. Inakal ko manong ket ditoyen ngembiyat kun ti panak eng kuwana. Double purpose manong nemi. Sa lang nga double, triple. Saan kumat kadi nga pakabahinan manong nemi nagbaling nga asawak ni Luz uray balo. Tay kunakon manong napintas, nabanglo, naimas, ken talaga nga super iti kina-wild na kaslasan nga maong. Kasla kayat na nga abruten ti may salaeng nga malem iti duwa nga tawen nga saan na panakaraman. Ket kapo manong nemi ta mabannog kami man. Anat trabaho ti mo pa imbaga. Nagpapautang at ana Bombay anak mat nga Bombay. So na lang ta 5 no 10% kundi. Ti aduk kwartam. Damit. So pagpipulpuligos kong papautang. Madamdama. Rumarak ta. Blank singer. Di indahar doble ang agdigos. Tagkuik ta ng rumar. Sige. Kinunana. Simrek ka mga dua iti banyo manon nimikit nagdigos ka mga dua dito yung adamanin na pasama. Dito nakasukat kami manon nimi. Bitlangat anak irekateri daw sa diri likod. Pagitulot aking kan. Diyan malatandaan. Diyan di kita glaklako komersyante ti. Musli ang papautangan. Kahit mo sawa. Every afternoon nagsingir ka. Every day? Every other day. Saka natulungan ka. Bas nga pasada, sakti mo pa nagsingir. Talaga? Hindi pa hindi ka pilang agyanan dito balay. Yan tangi ako kadkaduwak. Masapol man agawid ka. Doon samat asawa mo. Kawampay. Sigurado ka. Sigurado. Dadagan na nayon na tinted ko. Tapos nagbaling nga 3,000. Meaning, I love you, Totong. Los, saan ka narikat ngayatin? Di meaning, di napala ipatpati kita. Mabalin siguro, may patig ka nungad lang. Nimsangin sigida. Diyak pa yung unay amot karakter mo eh. Kinori siya. Baka na din dumaduktalam ng ugalik nga madi. Baka agbabawi ka to. Basta nasingbet ka ti amo. Nasingbet ka. Kaya talagang ipatpatig ka. Amo, nakadumat na kita pagluglugan ng lukang tricycle driver. Ngayon si kapay lang ti. Pinastrike ko dito balay. Kat simrek ka man. Impakpak ko lang di kita kayat kong ibaga. Kimbagat ka man. Di
Thank you. Sabi ko mata maulit tumanin. Sabi ko mata mapasahero kan tumanin. Kahit nung kaspagarikan ta mailiw ka kanyak. Amo iti balay. Nuan niya kalsada ken house number 69. Naloko na dyan ang number niya. Edi may tulod ko ni Suna iti tiyandaan, manunemi, saan ko ngayon tuloy pa itinagpasada. Naibakit din nagitipadak na tricycle driver. Makayaw, check ti taya. Eskay sa dilimit. Nangabak kang sakit huwete nga, dodong. Haan? Haan na ka nangawal tuwete. Nakapasada akit 3,000. Saan pa yung una naggastaran ti gasolina. No? May mesa lang ti pasahero na nang 3,000. So nalayang at nagpasahero akmet kang kuwana. Tas yak mo ti simakay kang kuwana. Anya? Oh, nagswerte ka. Hindi ka rin. Inistoryak kadakwada manong name 30 years old. Balo? Agmay mesa isuna? Uy, nagpapautang. Abo, nagswerte kang dudong. Asawa mo. Diyan nga mawating direk na. Kaslakayat ko, kaslasaan. Iyam amundo ang ganyan. Tasyak man ti. Mga sawa kang kuwana. Matakas karina ang makitam kat kayat na ka. Siyak tin ang kurso na daan na siguro. Takuna na, adumaten ti nagluglugan na ka-tricycle. Ngim si kapay lang ti pinastrek ko. Adamat idi pastrek ka, kim di na kaya ti sumre. Di bati na latan, iti ruhar. Inore na lang jiplete. Mabaling nga nagbuteng da. Siguro di kiti kursanada ng asya, asawa dan mo na. Kinsi ka agad tawa mo pa asawa mo. More balo? More balo. Nukas ken kuana pare. Maramanam lao mat imas na. Magalawas, tinapalabas, manong nemi, mamalasak ngagpasada. Kunak ta. Awan ti aldaw nga tiyak maperjan. Maplatan. Kada maperdi kadenak. Nagloko tricycle dito yun. Dan samot kami, mangilulunod kanya kung mangidaw-dawat ng maperperjana. Ngagmalasak, ngagpasada. Malaglagip ko ni Los. Diyak malamaranan dito tiyandaan. Manong nemi ti oras nga panagsingir na inururay ko tabarbarin no makita kunak. Diyak makita. Oy, kaslada orayam, dodong. Ningarod ko ni Los. Kaya apa nga di ka mapanjabalay da? Kaya amo mo jabalay da? House 69 ko nam, di ba? Ang gaya. Siyak tuman ti mapansan di mga uray kang kuana. Tabarbaring siyak ti kayat na. Kaya nung di mo kayat, siyak ti mangayat kang kuana, siyak ti buenas, dudong. Gabota, mag-aasawak ti balo nga dababalin na. Mga bulan, 2 bulan, 3 bulan, manong nemi niya, niniwan kat saan ko magkita ni Los. Kanapi nga ming sa anak mapadyabalay da. Imbaga na, edi, ano anda ka sa pulam, kita umay ka dito balay, among pati house number ko. Sure, kas lang kami natin mangikaw-kawid kanyak, no gandatek manong eh. Wait. Ngimiti maysa, nga panagpasadak, itibigat, manong nemi, na itulod ko, na dimsagan, di pasahero, jendan, ni dagpay-payapay, at dagpay-payapay. Ni Los? Binasit ka. Ay, Los. Ay. Sikat magikar ka. Kitning. Madikanyak tagkarga tinaragsin. Sige. Karga ka na din. Okay. Pangitulad aking ka. Kadya balay ko, amo, met. Nabay ka inururay. Pasarisap sa pulang, urayan ka ito, hindi ka makita. Orisi ka. Inururay ka na ko, Awang ka, met, hindi ka makita. Kit among met sa balay. Kasi sika, sikat makamo ti balay ko, kaya idin to ta sika, diya kamo ti balayo. Ngawan ti pang kuntaken ka.
Sige, daro din. Sige, parking mo na siya, ha? Ket isarek mo nga gana ti kusina di kiti tsinanta anak. Takas iti dati ak templak ti Diyos. Mamangal da kadtoy. Agluto ak tinaimas nga si Daen. Mangal daw kadtoy ha. Nagdigustan to. Sa atan tumaban ti kwarto. Tapat siyam kadingar kakait ko. Di mo kayat? Di mo kahit sumrek? Man, sumrek ka. Sige. Nagtempla nga talaga ti Diyos. Takidasitem ka di tinted ko. Nadutin na to. Tapay nga ron. Saan ka narigat nga yatin ko ng kanya kidi. Yung saan ka nakita itay. Hang kumaman maulit kumay ka dito balay. Yung naglaing ka. Api ko nang nalaingat. Kit masikukak. Sungar di sapsapulan ka. Di ka mat masapulan. Diyak ba't namot balayo. Tanoan mo, imaya ko man di balayo, yung naipakamo nga masikukak. Talo bulan. Saan kumot ka di nga ipapilit ibagikan ka? Dudong. Tano talaga nga ipatpatagnak. Sinarong karanak ko. Tsaka mawati nga sapsapulan na. Amo mo tibalay mi. Tibalay ko. Lang, naganda ka tayo ang gluto ak. Baka kahit mo na yung tagluto kan. Maya-maya, haan. Nangarot talak ito. Sige. Siyak timang luto nga rot kada talak ito. Kinunak. Kat pinampanunot ko nga. Asawaik nga ta, ore balo. Ang mga ano kan tsawan dakto di kitipata nga tricycle driver. Subsubrat na tayo na ko na. Yan niya ko ma. Balay ko matno ka na ito yan. Tulungan kisunat negosyo na. Ano nga ta? Patasig to pa lang inyuman kadiri kakapsat ko. Ganda-ganda kanyak ko na. Jadi malpas kami nga mangan, manunemi, dapan nagdigos. Sumarano kan to ha? Uy, ada na skin nga si Bugam. Maanay tarayan na ka. Napanak man nagdigos manong. Kit gabuta talaga kaili ko mat iso na manong. At damat manin napasamak ka na kami. Karedi nga malema. Nagyamanak, dotong. Nagyamanak. Ano nga ti plano mita? Awan ti problema mong gastusan. Taado. Ti gastusan ta ng pasanta. Ano? Mayat ka? Sige. Panunutek pa ganun pa. Naskan ka di pala ang panungot ka. Kaya na. Adikat mo itong tatrasudo sa kadyak. Sigurado tirik na. Dalang anak mo kanya ako. Kaya niya tamo, baka no pakalaglagi pa mula kanya deta. Sige. Diyak ipapilit ibagikan ka. Ang sabi ko man to, may mo tumat sa sarungkaran na ti anak mo. Anak ko, putot mo. May pasngay ko. Kakaiso na nga gayatak manin. Nga iso pa yun, dinakaitad kanya kiti anak. Nga saan nga naitad, di asawa. Tapos nga sigurado no, kaya't nakuno saan. Nagkagsangin na kasta. Pumangit ka. No, agsubliak to, kat umayak. No, umayak to ito'y balayo. Sigurado kaya't ko. Ngayon di mo kaya, ang nga no hanak mauray, sorry na lang. Ito'y kwarta. 5,000 deta. Horisanin. Aman. Kaslalak na baybayadan nga, paraksak ka. Kasapulam. Orisan ka nga mapanagpaspasadan, kawid ka. Tapos na makainana ka.
Naman gumatang ba't at si dami. Kaya mo, tayo kahit yun, dilatas. Ano dilatas dito? Nagapo iti abroad. Lamang nga, ano sige mga isagana, Diyak makmakan dito baka ag-expired daw. Adamad gahim kakabsat na manong naimi ti abroad nga mangipawpawid kan kuana. Iso na kanulayang tinabati dito Pilipinas. Abi di ka ang abroad. Sino nga kadwak sa dyan? Ang abroad to anong asawa. Kahit mo sawen, maalada ka na kakabsat mo. US citizen na pasaray mapanak sa jay, pasaray agawidak. Ngayon adada nga, naedak dito sa Pilipinas, tao nga asawa gid jay. Digat kahit mo sawan, makadano na tumit sa jay. Kaya na. Sige, mayat ako. No, nangig mo lang nga makadano ka dyan abroad, mayat kan. Ano ba yung sa pulik kang ka? Alaman, ore balo, basta lagi numaay tibiyag ko. Ken matulungak digit nga na kanya, ken kakapsat ko. Ito na. US citizen kanton sa jay, siyempre, maalam tumatin digit parents mo, ken digit kakapsat mo. Ngata, kituin. Ngim mabalin, kay ko dito Pilipinas. Mapantas sa jay, ken numalam to digit kakapsat mo, ken naganakin ka. Gato ibagam to nga dito ti pagyanan ta Pilipinas, di ka diso. Ang bakasyon ta kasya. Okay. Nagawit ang karotin. Kito orayan na. Yung pagamok da ito kadatatang kaninanang kanagdi kakabsat ko manong name kat kunad. Ay naggago ka no sa mo kayat lo. Dim tayong hinggat na pindas ng oportunidad. Ngata-ngata ka ba lang nuhun mo saan? Aya po aya. Di mo kugtaran ti kasat ka dimtang kang ka, dodong. Aklunem. Gabo ta isot na kari. Ang naglag ka. Aya kinawa na. Ang ikugtar mo, tinimbag agasat mo. Ngim na ikugtar ko, manong name. Ken saan nga napasamak, natunday. Gabot iti panagsublik manong name iti balay ni Luz. Nanggado nga tao manong, apay ko na. Apay na napasamak. Asino ti i-ambulansya da? Ni Luz. Apay na nanuso na. At dala kang nagikis, karuba da. Imbag atasa nga nakalak ti gate, nga nakalak ti ridaw. Ngayon ti makadakas, di banyo ti nakalak. Dinadail da na ata, adda amudang adda si di uneg, ti banyo. Kada yay. Kang padadanon da nga, dara, ti ulo na. Diyos ko, saan? Isalakan nyo ni Los. Isalakan nyo. Napanak iti ospital nga nang itarayan da keng kuana manunemi ket dito'y ko naduktalan na amuhan nga dead on arrival. Pampaunay meten nga gasat. Kinunkunak idinakem ko manunemi. Ket kabagyan na mismo manunemi iti nangawat. Napan nang ipaok ng kuana. Alpasan nga nakisarita da iti punerarya. Dagus met manong nemi nakaawid. Ti may sakabsat na nga nairana, nakabakasyon nga dadya Baguio manong. Kat syempre, iti nakamansaya again. Isla kahit ko tagtali na ed manong nemi ti siba iti lumun na. Tapno may pagsak. Iti nalaos nga ladingit ko. Iti bigla nga pan nakapukaw ni Los. Simang pwede namin magkakabsat naman ng nemi. Nadlaw da siguro nga asinuak kanapay nga arig na sa anak nga gawawid sa anak nga pumpanaw. Tumultulo nga karigit trabaho ti kusina kanda dumapay. Damudak siguro makita. Mabiglahin nga din ko. Manong, sir, ano ba yan kung nga nag-obserbaran nga
No, daman di kakabagyan mi nga tumultulong. Ket pasaray agawid da, pasaray may sangal daw, nga awan da sa adon tuman nagsubli. Ngam si kagid dire-diretso. Ilinto ta, saan ka mat nga kakabagyan? Muna si kakadi, tinakaputot, kinimanan. Naamo mi nga masikog nga natay. Kat siyempre, raman na natay ti apin. Nasuruksa nga talong bulan. Uwen, nagkarelasyon kami. No, pa inaudi ang misun. May sakang tricycle driver ka na pasahero na minsan. Pinastrek na dito balay na. Pinagmerienda. Naistorya na nga may isang balo. Kada di nga daw, may pain na ti amin namin na kanya. Kalpasan ni talong bulan, nagsikog. Kaya di, naudi nga pa nagsarita, may sakbay nga, na disgrasya. Agsubliakto ko na. So kung man ti panangin kadeng ko, mayata ko nga manging kasarkang ko na. Yung kasi matan, tinabasama. Basta kaya. Saan nga kari? Kadagyaman na kiti panang ipatag mo itikabsat mi. Pinangkadkaduang kaya ko na. Agyaman kami. At dan makabulan si Pudnalpas ti tabon manunimi di mapang kupasyarin de di nga balay. Ngem, sambat gaya man ng isu da takim balay. Tadda babae manunimi ang sagsagad di sango. Ading, mabalin at salutsod. Mabalin, sir. Ang sir ko naman, tricycle driver ako lang. Sino kagiyan ita? Ay, sakti katulong da. Kagat-gatang dara ito yung house and lot. So, may kam nagyan ito eh. Abi ka ti, sir. Amamok ti dati aking kukwa. Ay, hindi tinatay. Kastaman ti istoryada. Agmay mesa, tabalo, itikot ta, natay, abata, naikanis siguro, nagdigdigos, so ito pati ulo na. Gabuta, awang mo tintagigan, iso nga digiti kakapsat na nila ko. Stagayan. Sige nga rin. Idi manunimi tada naawat ko nga notice. Na natin nga notice? Bangko? Impakitak manong name ti gwardya ti notice. Nikit, anda iruar mo. Anda nang patulog king at kwarta. Gusto tayo tanik. Pudakal, boss. Amam, tsaka mamo. Yung mamumudak siguro ata. Gusto mo ti address ka na dati intinda. Ay, kaya pan tila rin, ipakita. Awan tinas ka nga saynak. Ibaganan to sa dyan at aramidem. Mang-open ka ti account mo dito, sir, tapno may deposito. Alangan mo't nga iruwar mo amin. Gadakil mag-arod. Sige. Mangaramit ang karod account ko. Kada di lang masapo ko ting i-withdraw. Sige. Yoray mo lang ba sita? Medyo mabayan. Manong nimi, impagkamuk ka na ng kinitatang. Nga da panakalir nga kwarta kiti bangko. Nagapon na. Dadi na inaga nga ng tidkat. Kabsat, dedi los. Dadi siguro nakasasarita. Ngam din ako matikontakdakan ka. Oo, mat. Aging ka nakaawatak ti surat manong. Tinagpaso. Iso na manong name tinagsurat. Napanunutan ming agkakabsat, timang tedkan ka, ti puunam.
Kaore man no saan kay di nga nagkatuluyan kini manang lus. Di pa nang ipatig mo keng kuhana apan ang paragsak. Dakkel ti pamatik. Nga naparagsak mo isuna. Ket kasupapak iti pa nang ipatig mo kini manang lus. Aramaten iti napintas kapakaramatan ited ko a kwarta. Taisun to pakalaglagipam keng kuhana. Sabi ko tapos taray mapamusarong karan tinakita man, nakaita naman na. Ilanad ko dito no sa dino, itinakay punpunan na, tas ang mimat nga nakita nga dakay di. Manong nemi sa anak namin, nga napahan idin. Iday maipunpun sunat amangang kunak, no jak kabailan ti bagik, bakakit agwala. Manong nemi inaramat ko dayta nga kwarta itinasyaat nga wagas. Gabot may sak nga tricycle driver, manong nemi gimata nga iti sa nga pulong nga tricycle manong. Sak nang ipasdek manong nemi iti talyer nga pagpatarimaanan, pagvulkanizan sa ala nga tricycle, no dikat oripay digiti makina kotse, jeep kanda dumapa. Dadamat na halids ko manong nemi iti panagtarimaan wano nagadalak mo iti 6 months nga panagmekanik. Aging ka manong nemi nga siyempre babae tumasadag kanyak gabuta muda nga damabaling ko. Dagiti duwa nga kakabsat kong interesado idi nga basa iti kolehyo manong nemi na pagbasa kida. Napapindas mi ti balay mi manong. Wen babayan iti dayta nga kwarta. Ket kaputad ng negosyo, manong, siyempre, manay-nayunan ti kwarta kini bangko. Aging ka nga dimtengen ti babae nga naikari para kanyak manong, ti pakasdaawak, agpadpada ta tinagan, lus. Lus idi, lus pala ita. Manen, iso na laing ta saanen nga balo. No di ket idi agasawa kamen ket tinagikuak ni Los Virgin Isola. Ni Los ita manong nemi iti pagalaglagipak kadi di Los nga nang ted kanyak iti na pagagasat numampay saan nga da kami tinagkatuluyan. Upat nga anak manong nemi ti insagot ni Apo Diyos kada kami. Dito nga ro ti pagkasalitak manong nemi nga ti minsan nga may sak nga tricycle driver ang nakasarak iti may sa abalo kas kinilos. Iso na lang ti saan nga naikari nga nagpaut. Nga biyag ditoy no payadda pakalaglagi pakkeng kuana. Ngayon supapak na iti mano abulan ngayon nakpanang ipateg ken kuana. Sabi ko mata adda na ipaiko nga adal liwliwaken pagsarbingan ti biyag ket tagto kadagiti nagbuya. Tuy nga ragyamang nga pagayam mo Dodong. Dodong! Thank you, Dodong.